Dayon ang pagsulbong sa media giant GMA Network pinaagi sa GMA Regional TV ngaway hunong sa paghatod sa mga dagkong balita. Ani ang report. Malampusong gilusad ang Ika-12 nga regional station sa nasud, ang GMA Ilocos Norte. Tumong niini ang pagpakusog sa presensya sa network sa amihan ng bahin sa Luzon. Ang GMA Ilocos Norte matanaw pinaagi sa GMA TV5 sa Free TV, GMA For the Box ug GMA Now. Kini na ang ika-5 nga regional station sa GMA Network sa Luzon. Apil na ang GMA Dagupan, GMA Ilocos Sur, GMA Bicol ug GMA Batangas. Mato ni Oliver Victor B. Amoroso, First Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy ug Acting Head sa GMA Integrated News. Ang paglusad sa GMA Ilocos Norte Station, usa sa mga nagunang hub sa GMA Regional TV sa pagpakusog sa local news coverage sa amihanan ug tunga-tungang Luzon. Subay kini sa tumong nga mas mapalig-on ang GMA Integrated News isip News Authority ng Filipino. Isip kabahin sa mga aktibidad sa paglusad sa istasyon, nalingaw ang mga kapusong Ilocano, pinaagi sa Kapuso Mall Show, kauban ang mga sparkle artists, TikTok clock host, ug All Out Sunday. Sa tuig 2022, nanghawd ang GMA Network sa mga key regional cities. O karon, ang GMA adunay 5 ka mga regional stations sa Luzon, 3 sa Visayas ug 4 sa Mindanao. Gilusad ang GMA Regional TV newscast ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon ni atong Setyembre sa miaging tuig. Diin nahisakop niini ang Pangasinan, Benguet, La Union, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Tugigaraw, Isabela, Baler, Olongapo, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra ug Batanes. Ning bagulang gilusad usab sa GMA Regional TV ang morning newscast nga Mornings with GMA Regional TV. Ang GMA Regional TV magpadayon sa ilang tahas sa paghatod sa mga importante ug dagkong mga balita nga makatabang sa matag Pilipino. Pinaagi sa responsableng paghatod sa mga balita ug impormasyon sa lain-laing komunidad sa tibuok nasod. Kauban si Clans Gabutin, Cecil Quibod-Castro, Balitang Bisdak.